Water purification gidunar sa Cebu Archdiocese alang sa mga lugar sa northernmost Cebu nga problema pa ang tubig tungod sa linog ug sa mga bukirang barangay sa Cebu City nga apektado sa bagyong Tinog. Ano ang report ni Fem Marie Dumabo? Mga lugar sa lungsod sa San Remigio, Midilien, Danbantayan ug Bugo City ang gihatagan og ekipo nga mahimong mulimpyo sa mga tubig gikan sa tubod aron mainom sa mga residente. Human nga usa pa sa problema sa pipila ka bahin nga grabeng apektado sa magnitude 6.9 nga linog mo ang tubig nga mainom. Hinungdan nga kini ang usa sa ilang gihatag nga tabang sa nagpadayon nga relief operations sa Relief and Rehabilitation Unit o RRU sa Cebu Archdiocese. Mato ni Father Charles Jaime, Pangulo sa Relief and Rehabilitation Unit, nga lakip sa ilang gihatdan sa water purification nga ekipo ang Barangay Lusaran sa Cebu City nga nagusba tungod sa bagyong Tino. Charis or Caritas Humanitarian Aid and Relief Initiatives sa Singapore, nagpasiugda sila og kanang usa ka pump equipment nga mo generate og purified or filtered water from streams, no, from tubod, then makaproduce og 1 million liters, no? So mo na siya ang tubig nga mainom na kay ipatest gyud nato sa ang potability sa tubig nga ma-produce. Sa mga nagpadayon nga relief effort sa RRU, gawas sa mga pagkaon, tubig ug mga sleeping kits, kini mga gamit pagpatindog o pag-ayos mga panimay ang lakip sa gipanghatag. Ang mga tao nga nalipay sila kay gipamati sila. Nalipay sila kay gipaminay naminaw nila nga andam. It's not more on nga nakadawat sila. Nakadawat sila og mga goods pero gipamati sila. Psychological first aid o stress debriefing ang gihimo ngadto sa mga mulupyo, mapahamtong og mga bata man. Atol sa ilang programa, Kids Corner ang gigahin gyud. Mga grupo sa mga psychologist, mga magtutudlo sa usa ka universidad ug mga volunteer sa among mission ang nihimo sa psychological first aid o stress debriefing. Because na-aggravate lagi sa bagyo, no, syempre nagpuyo gihapon sila, napagihapon yung mga pipila kanila nga nagpuyo gawas sa ilang balay, syempre matrigger gid nila nga anxiety, no, pero mapasalamaton man hinuon kayo sila nga nagpadayon gihapon ta og kanang pag-ari diri og pag-extend. Sa nagpadayong relief operation sa Archdiocese of Cebu, padayong nanawat og mga hinabang ang Cebu Metropolitan Cathedral. Mato ni Monsignor Ray Vicente Pinagunda, Team Moderator sa Cebu Metropolitan Cathedral ug Vicar General sa Archdiocese of Cebu, nga kabahin kini sa kritibuk ang paningkamot sa simbahan sa Cebu aron maabagan ang nahimong mga biktima sa katalagman gikan pa sa linog ug hangtod na sa bagyong Tino. Oban ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado, Fem Marie Dumabo. Balitang Bisdak.